Ngaon ta. Dili sis, basta mag-fasting gid ka. Ngaon ta guys. Fasting? Ato maging fasting sa unang umuwi si apil-apil? Oo. Video. Ngaon ta mga loads. Ito mga lugo. Welcome to my vlog. Vlog. Ngaon ta masudan din ni kay. Sapsoy o kanang. Sapsoy o Og, unsa ni? Dali lang, taan. Miswa. Miswa diya masudan. Miswa, miss na miss ko si miss. Na sapsoy o. Anak ang kapot ko sa Pinoy matuman wala na ning kaya mo. Wala mo siguro mo ginagdikta ka Miswa. na. Ano ka doon? Doon hoy doon mga on doon. Ay, napangtan ng taon na ka. Mga on doon pagkuan doon. Waka plato ka. Apa kaon dito bro ran? Wala na. Tapo. Tahan pa po. Nakong kauban din si Kuan si Bro Randy. Tani niyo. Si Pastor Jaime mo na ang pastor. Welcome to my vlog. Yang group chat. Nag-video ako. Wala pa rin ako gipa sa YouTube. Ako mag-vlog to, mag-vlog ko balik. Ang doon na ako dito anak mo. Nasa. I-upload? I-upload sa YouTube. Dali naman, I-upload sa natulog ko sa ako kay si Kuan. Tiguan talaga. sana kayo, ga-vlog ko sa katong viewers na Ay, pwede wala. Pwede na siya. Niabot og 3K akong viewers. Ay, magkuan pa ko Saan ba sa yan? makandam para. Kwarta ba akong 5? May plato ko ito. Depende mo na sa viewers o kan ga-subscribe sa imo. Mas nindot tong like Yung ipagpuan diya, ano magwalin mo diya. Naman, naa din ni Ma'am Lita. Nawak ko channel. Dagan kayo. Atong Kuan ni Pastor Jim. Adi imo ah. Yaman mo kan. Ito mismo kan. Ako ganyan. Pero akong bagus ako siya. Pagpuan ng pagkaon mo, may balik-balik. May na video. Gamay naman. Mo man kailangan sa YouTube. Zag. Pagkat ikaw ng babae gani nga, gapong ito magwalin. Uy. Bye bye guys. Kaya magtuwas ko kaon kaya di ko katiwas sa Don't be scared. Just look up.